Sen! Pastilan ni mo. Eh, sa'yo ba ni mo nagsigig chat-chatan na buntag pa kayo sa'yo? Wala, oy, nagtanatan araw ko video. Kita tanong video. Ikaw ba? Minaw rin ko. Doon magana ang duda ko ni mo na imong cellphone. Doon na naman kay ka-text-text. Kung ka-chat-chatan na imong cellphone. Huwag na aday pa. Di day pwede. Dagan naman ko. Awa lagi. Daan pa lagi ko. Abi kay daga na. Manana mo, abot di sa puntos panahon. Nga di ta kapugong. Kaya kitang tao. Kung di ta mamatay, maabot mangita na. Ha? Manguwag mangita. Pero huna-hunaag maayo. Nga ang kanang imong pangwagan, kanang laki nga makatabang na to sa magpuyo. Ay, sakto pa. Ano mo? Naay namuyag na ko. Kinsa man na? Kaila kang tatay ko. Iko. Apo ni tatay iko. Saan napapagod ko ang kadutang? Oh, may lingaw na ko. Sa man na? Ang uyab na nimo. Iko. Wa pa gani, nang uyab pa gani. Oo, kaila ko. Apo ni tatay iko. Oo, kana ningaw ta kay. Kana ang ay nagkakalubihan na sa tatay ko. Ah, Dugtong apo na niya. nakana na lang. Kana. Okay ko na. Ubang sugta na yung kwan bro. Kana ding na ay grado ba ana. Graduhan na siya pa. High school graduation. Sa high school graduation ko. May mo niya. Naday. Oh, taram day di pa. Nanamday siya. Mao na siya ang apo ni tatay iko. Mao na. Mao na siya. Lagi na kong grado ni. Hi Chen. Lo. Taplin ko. Musar mo na ang bato nga ang galiya. Para ni mo na Chen batasan. Kisa ni nanguyab ni mo. O sino mo yak, uy? Ako aman ang papa. Amanin mo, oy. Sorry kay ko. Sorry ay. Huwag mo kay batasan. Ay, sorry kayo ha. Pero panaana ang ka ng graduation ka sa school. Unsa may imong kurso? Oh, graduate ko gikan. Unsa may imong kurso? School. BS. Bis. Unsa na bis? Bachelor of Science and Volcanizing Shock. Jesus na Dios. Hindi ka nga course gi ko ni tatay. Tatay na nimo ay. Di ko ni dawaton. Wala na watay. May pagkapuan na dako kayo ng kalubihan. Imo na la Jin. Di ko na. Si katong lang gila nimo si dako kayo kalubihan eh. Inko kwan. Ano si iko man? Katong si iko gila dako kalubihan. Ay na nga po may batasan niya. Umuway na do. Sorry kay Paul. Sorry. Sige na Paul. Sorry si mong kagalar. Sige na Paul. Uy ayo. Oh! Si tatay iko pa. What? Nabululoy. Ay na siya. Ay haba. PMJ! Oy! No, kailan? Dili ang break ang kanahada ka? Tara ko gian nilo. Misita ko ni. Asa man ka na namot man ka diri? Mabisita! Misita po ka. Oh, hey, Sa nulo. amin ko, natay. Pauli! Pasok sa titun mo! Buang ang bata na! Iya, anak lubin ang dito! Kana. Tuba ni. Istorya mo. Tubain ko tuba. Ako ko lubinan. Ako ko lubinan. Pwede mo siya. Sa man mo tuba kita. Ang man kayo. Tasan! Sa man di ba tuba? Karami mo nang inom! Inom na ko kami ng kutuba ni. Buwa pa Tahan! Kailan ko pa? Huli ko asa na ako sa kumprip! Pauli! Okay ayo. Hindi kayo mo kay story mo karong! Panataro na mo!